ang akong padasig mao ni. The church should be a hospital for sinners, not a museum for saints. Please, my dear brothers and sisters, welcome the broken. Ayo, pili-piliaran, tagdon ug maayo. I-welcome po itong mga nagmasulubon. Adunay mga kapakyasan, adunay mga ngilad nga kagahapon. Stop defining people by their past. Focus on restoration, not reputation. Usahay manggod. Focus ra kay tao sahay bas reputasyon. Moingon na alay makasasala mo sud sa iglesia, badlungon na batan mo moingon ta na po ni simba-simba na puning batan-una ni gapakaulaw ra ni sa to iglesia. Grabe din ta mo judge. Welcome them because they need restoration. Gusto nila mo balik sa tilan sa Ginoo. Don't judge them.